Ano siya pagkuha li? Ano siya pagkuha? Isang bola, ikaw daw. Pero di ba alali rin? Di ba ana na siya oh? Kana na siya. Tanggalon mo na. Kana siya. Ana na siya kadako. Si kadako. Ianan mo siya. Oh. Bagnol siya no. Uga man di ba? Balag mo na ibuling. Ana siya oh. Oh. Katalok niya, yung kuhaan. Oh. Ano siya na. Oh. Muna na siya kadako. Di naman, isa may sildoon doon eh. Ha? Kabuton rin ang gamit Oh, na eh. matun lang. Anaw na siya. Oh. Ganyan. Anaw na siya pagkuha. Oh, kapulot. Joy ko. Pundo lang. Oh. Oh, di ba? Oh. Ano na siya, Bin? Hey guys. May kapulot. Oh. Na siya, handun na siya dako. Dako daw na dyan siya. Oh. Dako na. Ito dagahan no, para dako dyan. Kuwan din na, ipahid din yun ng pagmasang-sangay. Talay. Ano na siya, pagkuha og kapulot. Oh. Ganyan. Oh, di ba? Kumuha tayo ng kapulot. Ito ka pala yun. Sibuk lang. Pag mag 4 minutes na, pana niya. Kadare. Kung to pa man niyo. Patyan niya pag mag 4 minutes na. 2 minutes pa ba niyo? Wapon siya ugma na siya pero balikan na to ni ugma. Duga pa man eh. Duga pa ni. So guys, nanguha may kapulot para sa limokon. ang aming kapulot guys, para sa limukon. Mga huli namin kami malukon. Nay ba? Duga? Dako na. Dako na. Tinaw kamera cellphone. So sila ito ni muli ata dalawang kamuton ra. Kamuton na siya. Makadako mali na. Ito, dagang kaya ito. Oh, dako na. May pahay din na mga sangano. Italay, wala man nagbagulgam. Tawa. Tingnan mong mabuti. Wala nagbagulgam, no? May nagbagulgam. Dako na kayo. Huwag nga, napan eh. Mayroon pa ni bukas. Oh? Tingog. Dagan diri kino. Ang laki na. Laki na, oh. Dali lang. Magtiyaga lang.
Ang laki. Ano lang ko pag 4 minutes ah. Patayin mo pag 4 minutes. Wala, 5 naman eh. 5 minutes? Ano? Wala pa na siya? Abag 13, 20 na. Kaling 5, may mo 20? Hmm. Mga 30 na. Hey guys. Mga may kapulot. Aday kabutang na Para rin. sa Mga apil ta bago ko. naming vlog. Abangan nyo kami sa manghuli kami ng ibon. Tinatawag sa Bisaya, limukon. Iwan ko lang kung sa Tagalog. Hindi ko alam. Hindi ko alam ang pangalan. Sa Bisaya, Sasali ako dyan. limukon. Kina! Apil ta ko ara ako. Putang. Sa babaw, oh. Marami. Malaki na. Oh, kini siya pang tagalon siya na siya pagtanggal. Paano na siya tubig dito? Pa, Tubig di ma kuan man. Malanay. sa pa. Kuan ba mabungkag. Di siya mo pilit ay dili siya mo mabungkag. Makuan lagi mahumok na. Di kuan rin mo inat-inat ta. Aw, ito babaw. Dami. Guys, oh. Halaki na. Kapulot. Ano yan? Katas ng punong kahoy, tinatawag na kuan, tipulo. Subukan ko. Ayun. Na, oh, ay na, magkatagok-tagok ka na. Oh. Kina. Ang laki-laki. Ang laki-laki. Ay na amoy. Tabi to. Ganyan. Ah, pero dako na siya. Hindi ko may sige pagpahitan ako ba? Si Bog Magnus mo na. Pahid. Di siya mo pilit ben kay may na tubig man. Tubig. Di siya napilit sa kamot kay tubig man siya. Ah! Dami. Laki. Wow! Wow! Laki na oh! Dali ra. No. Ganyan pala. Kumukuha ng pulot. Pulot.